pangunahan ni Governor Bambi Imano niadtong adlawng Biyernes, Desyembre 11, 2020 ang gipahigayon nga entrustment ceremony sa 11 ka dairy buffaloes ubos sa Alab Carbawan Project 2019 ngadto sa napiling benepisyaryo nga mao si Mr. Rodrigo Diao sa Diao's Dairy Farm nga nahimutang sa lungsod sa Naawan, Misamis Oriental. Kauban ni Governor Bambi Imano sa maong espesyal nga kalihukan si Provincial Veterinarian Dr. Benjamin Resma, Naawan Mayor Dennis Roa, Philippine Carabao Center sa CMU, Center Director Luel Paraguas, ug Oro Integrated Cooperative Project Development Officer Mr. Kilian Deveza. Ang gobernador isip focal person nga pinili ni Senator Cynthia Villar kinsa maong misuporta sa Philippine Carabao Center nanguna sa paglunsad sa lalawigan sa maong pilot project sa laraw nga i-develop ang lalawigan ngadto sa usa ka nag-unang producer sa Carabao Milk. Kini nga kalambuan magresulta sa dakong pag-uswag sa uban pang mga produktong may kalambigitan sa gatas nga epektibong makapalambo sa ekonomiya sa probinsya. Bisan pa man sa nasinating mga kakulian nga hatod sa pandemya, gumikan sa pagpahinungod ni Dr. Resma o Governor Bambi natapos nga malampuso ng paghatod sa PCC sa 11 ka mga dairy buffaloes nga gilangkuban sa isa ka bull ug napulo ka mga babae ngadto kang Mr. Rodrigo Diao. Dungan sa kalihukan mihatag si Mr. Diao ug usa ka mubuapan undanon nga mensahe pasalamat ngadto kang Governor Bambi Imano gumikan sa iyang dili matarog nga suporta sa mga mag-uuma sa tibuok probinsya. Panglantaw sab niini nga ang suporta sa gobernador dako og tabang sa pag-uswag sa ekonomiya kung asa makabenepisyo ang mga misamis nang gikan sa dairy milk ug lain pang mga produkto nga gikan sa Carabao. Ako si Lambo Jobson Patlunag alang sa limpyo ug matarong nga pang gobyerno padayon Pilipino.